Mga choy, nakatilaw na mo, kampi ka ng usray ka mo, paapak. What? Kuha mo kasuway, tanawa na yung video ha. Sige, sige. Ano? Ato na kay Yami. Asim hon! Sumayo sayo na mo na isip niya. Wa mo na ka apil sayo tong maging sumanas. Balagag may mo sa kanunay. Hanala. Wala nga tayo mga choy. Sama na pagkuha na choy. Adobo. La! Adobo sa gata. Mga choy, nakatilaw na mo, kampi ka ng usray ka mo, paapak. What? Kuha mo kasuway, tanawa na yung video ha. Sige, sige. Ano? Ato na kay Yami. Asim hon! Sumayo sayo na mo na isip niya. Wa mo na ka apil sayo tong maging sumanas. Grabe, inaon ko na pagkuha mga choy. Kampihig. Kay pila yon. Nakuyawa. Yes, din natin. Grabe, iday ba doy? Ano choy? Pura ki ganang kamata ka tong ungoy-ungoy nga ganang. Oh, Ganahan na mo. Liyo ka muna na. ito. Ako kay kaot lang ko na. Sura gutok ni. Kat lang mo ha. Kaot na ko ah. Mga choy, kampihig mga choy. Ano siya macho? Mga choy. Na nagkubig pa ako kita ron mahita ni. Nagkabihig choy. Muna kang pihig. Kato kay anunugbong to nagkubuhong. See? Mga choy, dako kay mga choy. Ah, kamunay mo. Murag ni na. Musukol ka. Agay! Ha, giiksa man sa imo? Puro na tumulus-lus ang ha. Ah, na. Ha, duwa na ka pa kung dagko. Buwan ni. Aduh, ka mapaka na na. Sarap. Ah, di mo kaduot deh. Ha? Di kaduot. Sa? Tuhan na. Nagibang ko ni sing. Dili ni kau di mo sakit maak deh. Eh, kumbate! Kila! Unsa? Kota, kumbate! Kaget, ko age mo chay. Lo. Grabe na kuwas pa kilo. Di na makaw. Huh? Ah. Easy lagi ng kubay mga choy tara. Ha? Apa gitu? Lah, abe choy mak mga choy ha. Gila. Ibang ilo choy. Naglangulang ko ano yung nagkakot. Ayun gisunod. Gila jabray. Madray, Buscarlo. Ah, choy mar turay. Choy ka dia. Choy. Ah, nagjanwik ako siya. Oh, choy, salamat choy. Pasama choy. Ano ito, choy? Ha? Terpahay talay, may. Lah. Balag gamay ko ha. Tigano na tong sili. Ah, ano na style choy? Di ba ba ako si mga pre? Pre, di ba ba ako si Mununggan? Balagag may mo sa kanunay. Hanala. Wala nga tayo sa mga choy. Sama na pagkuha na choy. Adobo. La! Adobo sa gata. Di ba sa ko mo? Pre, pusakag lobe, pre. Di, nagawa na diri. Bahay pre, dagan, pre. Dagan nga di, dagan. Sa pre, kadim na taas, pre, kaya nagbalikog mo na. Bitaw. Mahal daw ya, kalawa apyogon. La. Dako pug lawas, bisa pa ikaw makukuha, layat pala ito. La. O kamay ka ba sa kong lawas? Oh, Muna yung mga binuhi mo diri choy? Binuhi, tinanom. Tinanom di. Abi mga choy. Sili mga choy. Nagtanong diri sili si Boss Carlo mga choy. Makuha na Og si Choy Makmak na. Masili mga vitamins oh, hurot ni ron. Ha.
Nakupo po, Choy. Dagan na ako, ha? Dagan na. Sano? Ano ko na ihang akong ikuha una. Nakuha na kayo, bakuna day. Kuha, kung ko na ihang. Siguro, tamanin mo wala tayo balikon na ron. Pero talaga ko, kay basig. Og mapol ba, magtulo, tagbaka. Nikat ka, gisa, nikat ka, no? Hindi mo kapagsakyan niya, lagyan sa mga huwag ka mga mga hala, unggoy sak. Eh, ano ba ito? Unggoy, bangkik, no? Hindi mo saan bata sa imo, ha? Joy! Mga cookies sunod na ato na ilulong ng atong mantika! Mga Joy, ato na ilulong ng atong kompleto ingredients! Tara! Dala mga Choy. Ako man ato sa Amigos mga Joy, ha? Amigos na ato kay... Ay galit na ni, buto gini ron! So mga Joy, ato na ilulong ng atong kuha! Choy. Ato Joy! Ato sa Amigos Gusto mga Choy. Ay, ato na ilulong ng atong tuno! Luno. Uno. Sana naman ato! Haraga, ay! Sa... Ada ko ako! Eh, kana! Lalo na ba, Choy? Ah. Sa internet. Ag- Ibig ko, Choy. Ato yung mikas-mikas. Choy, ato yung lang sugar powder. Sugar powder. Ah. Sunod, ang magic sarap. Ato imikos-mikos ba? Di ka makauna na, Choy? Muna kaon na ka ni. Makauna. Karon mga Joyon sa mamayatong dugayon, ato na ning haonon. Ayon sa mamayatong dugayon, ato na ning ibubo na atong kuha. Dagkugig masulo. Lawas So, ni. Lawas. pakaw na mga Choy, dagkugig masulo. Oh, mga Joy! Eating na! Woo! Si! Ah. Habay na yung sakto. Ano? Ayan. Tarayan nga, tarayan. Okay? Umiya eh. Kaon mga Choy. Kami sa bawah. Apa kumibo? Tama Choy, ha? Take sa bawa mga Choy, eh. Nagmasalasa, eh. Sa tunuan, lami, eh, kayo. Oo eh. Ang kanina eh. O ka na daraw, ha? Tagbaw ka na buwan. Pakaw mo na to. Baka ko naman Choy, eh. Doy, paka lang mga Choy, eh. Wala. Kutok-kutok lang, eh. Sabi mo na. Wala taga ko eh. Puro mausap yung tanan. Ah, Tambuka na nito. wala mga Choy, oh. Pupo na habit mga Choy. Huwag na kaupak pa. Yun na to lagi, oh. Taglos na. Bro. Na mga Choy, oh. Paano mga Choy? Si Pangyano lang. Oh, mga Joy! Ready na! Ang shoutout lang ko ni Abril 29, MK Florindo, Daime, Ramson. Shoutout lang ko ni Jerry Cañete Ablen, Dondon Estremos, Jose Benji Busing, Wilson Terry Villanueva. Shoutout! Ang shoutout lang ko ni Murat Vlog, Ayan Vincent Lildo, Inday Piliang. Shoutout! Shoutout lang ko ni Andreno Pasidal Jonelyn, Autoro Kita, Yam Paraiso, Ruben Sinita Balahan. Shoutout! Shoutout lang ko ni Joshua Cañete, Saldelo Betania, Jerry Perez, J. Castro LJ. Shoutout!
O sa tawag lang ko ni Noy Rick Montiroyo, Noy. Kuno tayong mangga rin ha, tagay may balik mangga, Noy. Ulit Tapos ni ka kayo. Tracy day. No. O sa tawag lang ko ni Alisa Miscala, Atty. Melvin Miscala, o sa ako mga igsoon, na si Aldred, si Marcos, o si Andy, o si Maguang na, si Marjon na, ha? Happy sa ulit tanda. Lahat na ako. Shout out! O shout out yung ang Mojo Rapitan o sa akong Cebu. Shout out long live. Og shout out ko sa pamilya Pamilya Lubidika og sa Manso family og sa Gulisaw family. Shout out. Og shout out ko kang Rinanti Pasumala og sa Magic 5. Shout out! Og shout out kay Gian. Shout out. O shout out lang ko ni Etzel Degree, o ni Binky Mora, o ni Chin Salsu. Shout out. Sawa pa ba shout out niya mga Chino? Comment lang mo, Gotro! Wow!